Pulos maayo ang gibuhat sa duha ka magsuon nga si Marta o si Maria. Pero wala gikinahanglan atong panahona. Ang paggato ni Jesus sa balay Marta, dili man aron mo kaon. Aron siya magpaambit sa mensahe. Aron sila kasangyawan niya sa pagtulunan sa Ginoo. May una gyud. So sabot ani, unaho ginato pagsangkit ang Ginoo. Pahinungdan, pasalamatan daygon sa dili pa mo trabaho. Meaning ani. Kaya mo dito sa trabaho, okay padalangin imong trabaho makapuliki kas trabaho. Tanawa. Puliki Maria. Kaya imbis unta maminaw sa Ginoo, wa maminaw. Usa na sama nang musimba. Walay koko sa misa, bisig tabi. Puliki sa unsa di buhat-buhaton diha. Imbis unta mo konsentrate sa misa, ala, para nang misag balay, di unahan ang misag balay. Ba kana? Ang tagtungo, di mo simba kay usahay. Puliki sa kusina. Di ba tinood? Nadigan maayo sa balay. Natay, so, kadaghan ako kasuya na, naskares ko, unsa ba ni? Ito ang Ginoo silang balay, wala man ni mo ni matagtungo na ni. Tuas, kusina, nagkuti-kuti, nagkure-kure, kasi pagkaos pare, kasi sa pistan. Huwag kayo mga lawat, may ka na. Muna yung pasabot na eh. Unahang Ginoo, sa po Ginoo, unahan ninyo ang pagpangita sa ginghariya Diyos o kinita na iyong gitingo, ihatag ninyo. Kinang ngayon nga sa pagsugod sa adlaw, sangpe si Ginoo. Tapos adlaw, pasalama si Ginoo. Hindi, kaya dito lang ka. Mata, wagay panguros, wagay ampo-ampo, wagay pasalamat, Ginoo. Dito dayo, paminag balita. Dito dayo kaon. Dito lang ka, wagay panguros, wagay pangadya sa papukaon. Una ito kinaya. Mag-ampo, magsugod, ikahuman, wani, ampo-ampo, kalimut na. Di ba, Tirod? Muna ito kinaya. Kinahanglan ang Ginoo, importante si mga sangpiton siya ni mo. Ano? Ginoo ko na, magbuhati mo, siya mo kinubrat ng grasya. Di ba? Ingon na ni. Ay, kanang Marta. Nahingawa ka dapat usal kinahanglan. Mamati usa ka sa Diyos. Pamalandungoy sa polos Ginoo. Aron ang imong kinabuhi dunay giya. Dunay kay giya usa pag sagubang ang mga agit sa kahigayunan. Ay no, pulos maayo lagi buhat. Kasi Marta nahingawag maayo. Kaya limang ka ang Ginoo pasamuduaw. Na kidusik apostoles uban. Di lalim papakao, roy. Dilip. Nagsara usa. Wala may problema na. Kami minawa sa Ginoo para nang magpista sa baryo. Unaho ng kaon, nasimba, gibiyaan. Pista sa Santos, Santaw, Maria ba? Wala kasimba. Wala kamati sa polo sa Diyos, katua. Busy kayo, sige, kahikay sa balay. Ginoo na kaon, mo ng mga Marta. Una, usa, ang Ginoo, pagkamati. Nagsagana ko, misag barangay. Hay man yung presidente. Hay man opisyali sa barangay. Hay man sinawa, pati tuwa, naghikay para ipakaon ninyo ko. Sus, Ginoo yung tao. Sila untay leader sa katiligba, sila tayo mag-una. Dire. Di kay, kung absent tinuong, kay tuwa, giunang lamisa. Unahang misa, dili ang lamisa. Ikuha kay, way Ginoo, pag-unsa mo na ang lamisa, mahurot na. So, ini man, so, simple pa kasulti. Ina kita kamautang mamati sa polo sa Diyos. Una, pasidug, pasalamati, Ginoo, adi pagkamo trabaho. Amen. Manindog. Mga pag-ampo sa katawhan.
Ituluan kita sa pagsalig o pag-ampo sa Dios